Josue 5. Ang tanang mga hari nga Amorihanon sa kasadpang bahin sa Jordan ug ang tanang mga hari nga Kanaanhon nga didto daplin sa dagat sa Mediteraneo nakabalita nga gipahubas sa Ginoo ang Jordan samtang nadabok niini ang katawhan sa Israel. Nangahadlok sila og mitalaw sa mga Israelita. Unya miingon ang Ginoo kang Josue, paghimog mga kutsilyo gikan sa lag-it nga bato ug panulia ang mga Israelita. Busa naghimo si Josue og mga kutsilyo ug gituli sila didto sa bungtod nga tulianan. Gibuhat niya kini tungod kay ang tanang mga lalaki nga husto nag-edad sa pag-apil sa gubat sa pagbiya nila sa Ehipto nangamatay man didto sa kamingawan. Kay bisan tuod tinuli na ang tanang lalaki nga namiya sa Ehipto, walay usa nga natuli sa nataw panahon sa pagpanaw nila sa kamingawan. Ang katawhan sa Israel nagpanaw sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Niining panahona ang tanang lalaki nga husto na sa kagulangon sa pagpakigubat sa pagbiya nila sa Ehipto nangamatay tungod kay wala man sila mamati sa Ginoo. Giingnan sila sa Ginoo nga dili sila makakita sa tabunok ug tambok nga yuta nga iyang gisaad sa ilang katigulangan nga ihatag niya kanila. Apan ang mga anak nila nga mipuli kanila wala matuli samtang nagpanaw sila sa kamingawan. Kining bag-ong kaliwatan maoy gituli ni Josue. Human sa pagpanuli, nagpabilin sa kampo ang tibok katawhan hangtod nga nangaayo ang ilang samad. Ug ang Ginoo miingon kang Josue, karong adlaw giwagtang ko ang inyong tinamay ingon nga mga ulipon sa Ehipto, busa kadtong dapita ginganlag Gilgal hangtod karon. Samtang ang mga Israelita nagkampo sa Gilgal, sa patag nga kasikbit sa Jericho, gihimo nila ang kasaulugan sa pagsaylo sa ika-14 adlaw sa bulan. Sa pagkasunod adlaw nangaon sila pagkaon nga abot sa Kanaan. Sinangag nga trigo o pan nga walay patubo. Unya mihunong pag-ulan o mana o wala na makabato niini ang mga Israelita. Sugod niadtong tuiga nagkauna sila pagkaon nga abot sa Kanaan. Sa duol na si Josue sa Jericho, nakakita siyang tawo nga nagbarog sa atubangan niya nga nagbitbit og espada. Miduol si Josue kaniya og nangutana, "Sundalo ka ba namo o kaaway?" Mitubag ang tawo, "Dili ako sundalo ninyo o kaaway. Ania ako ingon nga pangulo sa kasundalohan sa Ginoo." Ug mihapa si Josue aron pagsimba og miingon siya, "Andam ako sa pag-alagad kanimo, unsa bay ipabuhat mo kanako?" Ug giingnan siya sa pangulo sa kasundaluhan sa Ginoo, "Hubua ang imo sandalyas kay ania ka sa yuta nga balaan." Ug gituman ni Josue ang gipabuhat kaniya.